Sa bulan sa Abril o Mayo 2021, nagilaumang maablihan sa publiko ang bagong four-story building sa Davao City Library and Information Center nga nahimutang sa Ponciano Street. Sumala ni City Library and Information Center Head Salome Enoch, padayong ginatrabaho karon ang roof deck organic garden, paghanay sa furniture o pag-transfer sa mga gikinahanglang gamit. Sa karon padayon sa abang survey sa buhatan sa ilang official Facebook page kung buot ba sa mga Dabawenyo nga 24 oras sa operasyon sa library. Panawagan nila sa katawhan nga mo partisipar sa survey aron nga makuha ang ilang opinyon ug bahatag sa City Library ang gikinahanglang serbisyo sa mga Dabawenyo. Sinamo paminawon ang inyong mga views on that, no? Ay para mahatag nato ang maayong serbisyo dito sa ato ang bag-ong library.